Dirita sa 09362023-108. Sa ato pa di ay kay Domingo man ang primerong adlaw sa simana. Sa ato pa mag-opisina di ay mo og Domingo. Mo eskwela di ay mo. Dili ba pwede tumanon ang balaod pud sa tao? Okay? Gikan sa 09362024-108. Okay? Daghang salamat niya na igsoon. Naay usa ka similar ani nga pangutana, mas maayo tingali nga usaho na lang nako to iyang usa ka similar ani nga pangutana gikan dinhi sa 0975-794-7573. Pangutana, Pastor, ngano Sabado man ang inyong balaang panagkatigom nga ang mabasa sa Buhat 20 versikulo 7, Domingo man ang balaang panagkatigom sa mga apostoles. Jipone Benitez from Barangay Ubat, Santa Catalina, Negros Oriental. Okay? Daghang salamat niini nga imong gipadala, Brother Jopone Benitez, okay, sa Negros Oriental. Okay? So, nakoy Bible din igsoon. Kining gitawag nato maayong balita Biblia kun good news, no? Unya imong makita dinhi kini nga Bible igsuon na siya authority sa mga Roman Catholic. Kay dinhi magud igsuon imong makita na ay gitawag dinhi nga Reverend Monsignor Adelito Abilia, unya mo ni nagnihil obstat. Reverend Monsignor Pastor Ibanez, Sensor Diputados, Ricardo J. Cardinal Vidal, Archbishop of Cebu, imprimator. Okay? So napagyo dinhi usa ka imprimator gyapon si Cirilo R. Almario Jr. So moingo kitag imprimator igsoon. Meaning to say, kini nga pagtulunan wala makasupak sa pagtulunan sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. O kini nga Bible sila ang gitawag naghatag authority niini nga ma-refugees kini siya. Now, aron makita nato dinhi kung unsa ang kahulugan sa adlong igpapahulay. Arita dinhi kay namagon ni siya pakapin nga gitawag og listahan sa mga pulong. Og dinhi sa listahan sa mga pulong, akong basahon ang word nga adlong igpapahulay. Niya dinhi adlong igpapahulay ang ikapitong adlaw sa simana, Sabado. Okay? Ningon pag siya sa Sabado sa mga Hudiyo. So meaning to say, wala magkakonflikto ang iyas Hudiyo ug ang thinking sa mga Roman Catholic. Arita sa Exodus, sa Buhat Kapitulo 20, sa iyang versikulo 7, sa iyang gingon nga Domingo naman ang gibantayan or nagtigom ang mga apostoles. O ang iyang pagmamatod ang pinadaya ang Acts chapter 20 verse 7. Sa Acts chapter 20 verse 7, kung imong tan-aw dinhi sa Cebuan sa iya sa gitawag og Philippine Bible Society igsuon, ang nakasulat dinhi wala kayo gipasabot pero dinhi tin-aw kayo. Ako sang basahon kini nga Buhat 20 dinhi sa Philippine Bible Society, no? Nga adunay pinadayag version nga katapusan libro sa Biblia, nagingon dinhi. Buhat 20 versikulo 7. Sa naunang adlaw sa simana, sa nagkatigom kami aron sa pagpikas-pikas sa tinapay, si Pablo nga may tuyo sa paggikan, no? Nakigsultihay kanila og iyang gitaas ang iyang pakigpulong hangtod sa tungang gabii. So ang gibutan dinhi unang adlaw sa semana. Remember, kita nga mga hintel o mga Christian nga dili gikan sa Israel, naapagyapon sa tungunahuna nga kung magbasa tas Biblia atong hubaron ang Biblia pinaagi sa atong kaugalingong pamatasan o ang atong kaugalingong pamatasan ma-change ang adlaw alas 12 sa gabi. Remember, dili ka na mao ang nasa hunahuna sa Biblia. Ang ma-change ang adlaw kaniadto sunset to sunset. So mag-change sila sa sunset sa gabi, sunset sa Saturday. Okay? Ang sunset sa Saturday, Sunday na siya. Pero gitawag siya og Saturday evening sa tua. Niya ang tinaw nga pahayag nga iya sa Roman Catholic nga imprimator sa mga kadagkuan sa kaparian. Akong basahon, kay kini nga Bible dinigsoon, dini nga side Cebuan, dini nga side English. Akong basahon ang dini sa side sa English. Acts 20 verse 7. On Saturday evening, we gathered together for fellowship meal. Paul spoke to the people and kept on speaking until midnight.
imo makita nga ang giingon dinhi nga nahunang adlaw sa semana gi-interpret sa Roman Catholic nga Saturday evening. O wala masayop ang Roman Catholic kay nahibalo sila nga ang sakto nga pag-interpretar sa gitawag unang adlaw sa semana gabi Sabado kana sa gabi Saturday evening. Na ang bangutan ng ano na Saturday evening man, tungod kay gitaas ni Pablo ang iyang pakigpulong sa mga Christian dito sa Troas. Meaning to say, gikan sila sa adlaw ipagpahulay. O nga, gitaas pa din ni Pablo, niabot siya og Saturday evening. Meaning to say, sa unang adlaw sa semana, sa gabi Kaya kung himundalon sa atong panahon, unang adlaw sa semana gabi now, mahulog na siya nga Sundays gabi Unya kung imong dalon na sa reckoning, na mahulog na siya nga Monday na. Muna nga, gibalik yun sa saktong hubad sa mga Roman Catholic nga kato Saturday evening. Napangutana, kinsa may Roman Catholic karon o bismo Protestant nga ang ilang sugod nga pagsimba Saturday evening? Di ba? Nabatasan usually, buntag mangyod nga to sa hapon. Sa Sunday na, sa buntag. Saturday evening, wala kaayo na sila kuha na. Mo magani nga, kung sundon nimo ang Biblia, ayaw mo pagsimba sa Domingos buntag. Pagsimba mo sa Sabados gabi, kay mo makainyong gisunod nga sa Biblia, di ba? Mo na ang sakto kung kita adherent sa Bible, kung kita nagsunod sa Bible, unya mukutlo ta sa Buhat Kapitulo 20, versikulo 7, therefore ang simba sa Catholic o Protestant mahitabo Sabados sa gabi. Di silingan na ta. Nga naman, simbas buntag hapon ang Adventista, inyo sa gabi Kay nagsunod man mo sa Buhat, Kapitulo 20, versikulo 7. Mao ka na ang sakto nga hubad dinhi sa Acts chapter 20, verse 7. Di kayo na ko natason kaya nga area exon, kaya kinuha, napamatay daghan nga ati manon dire. No? Nagulat lang ko sa inyong follow-up o pangutana, nga kung gusto gid mo makapalo-up o katulo ka follow-up, tawag mo dinhi live sa ato nga pangutana, Pastor.